Siyam kanhi og kasamtangan kawani sa Cebu City. Disaster Risk Reduction and Management Office ang miluwat og affidavit. Kalabot sa pasangil nilang adunay Anomaliya ang nahitabo silang buhatan. Gitumbok sa tigpamaba sa mga reklamante nga usa ka empleyadong migamit sa ngalan silang hepe sa paghimo og daotang binuhatan. Lakip nini ang gingong pagpangayo og kwarta sa mga kawani kay doon na matud pa'y paliton nga kagamitan. Ang reklamante, ipangayuan ko og 12,000 pesos dihang bag-o pa lang siya sa trabaho. Samtang mas dakong aligasyon nila ang gingong pagpasuyop og fuel sa mga LGU vehicles nga nagsugod pa niadtong pandemic. Nagtuo sila nga gigamit personal o gipamaligya ang nasuyop nga fuel. Ang mga reklamante, midagom sa buhatan ni Konsehal Pastor John Alcover, kinsa mipadayag nga mag-agad ang konsiho sa aksyon sa mayor. Paimbestigaran na usab ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang aligasyon. Samtang sa off-cam interview sa Pangulo sa CCDRRMO, Harold Alcontin, ipadayag nga gispasusi na usab niya ang pasangil. Mao na lang na mong iporso nga mahanay gani na dira kanang malimpyo na sila ba. Wala na mga anomalya dia. Since 2022 pa ni, so tingali pila na kamilyon ang worth nga nawa no sa panudlanan. So seryoso kay ni siya. Usay kuan, move di mo karon sa council. Now, ang una is akong sultihan si Mayor, acting Mayor, nga yes to do something. Ang atong buhaton anak karon is I have already ordered the suspension of fuel allocation sa tanan government vehicles except emergency vehicles.